Inita jud guys karon pa ako nakauli kay gikan ko nag process sa papel sa kong bana kay para sa PhilHealth. Nya sus grabe inita nagbanuban indan akong anak. Mo jud ni digid lalim ning na jud masakit sa tong pamilya niya. Wala tay kwarta Mato pa ko DSWD ani kay mangayo kong assistant niya. Mayon ta tagaan ta ani bisag gamay lang. Kaguol ba yan? Ay, kapait ning way kwarta no. Makapangutpot dito sa katul nga di katul. Ning kamot jud tani nga makakita tag sapi ani. Di lalim magsakit nga watay kwarta para karon emergency lang kalit lang nga may mga panghitabo nga dili ta magdahom nga mo na kinahanglan jud nga maningkamot ta nga natay kwarta natay tigom kay paya inani karon wa jud koy tigom wa man koy matigom kay wa man koy trabaho pagkapaita hinta makaluyan mahuman ani.